Oy, hello mga kakigol. Oy, narito ding ibalik na dito shout out mga kakigol ha. Kaning anak ni Nuival Gumi sa una, ni Val nga to naman ni biya naman sa laing kalibutan to naman siya dito. Nya kaning anak ni Manuval si Kuan. Doktor si Doktor Tumala sa CCMC kaniadto. Anak ni Anibal Tumala watching from Florida. To ana siya sa Florida si Dodong Marlon Tumala. O anak ni Manuel Tumala among kay bawon mo atong mga karaan ato nga mga artista nga mga ngilngig kay mga tao kato si Bambina nakakita naning kailag yung kay siya ni Manuel Tumala kay dugay may nagkauban ani 14 taas ang tao pero buyag aning Manuel tao niya ang sa kuanan nagilak ang berhen. Nagilak ang berhen katong drama nga naguluhan kato bitong Sumay sir nagliko-liko dala. dili si Nibin man to Bina Barkis Villalos man to ang gasuwat ang katong kuan katong Fatima bitaw katong lunod sa bam sa teto bam katong lunod sa Ormoc Nasaon man mo ko na niya? Oh. Analo Gana siya ko. daghan to siya gisuwat basta si Manibal. Thank you kay Dong Dodong Marlon, salamat kayo niya.